Kaino? Siya. Tay sa paasa man akong yabi be. Inay nimo. Wala ka kabantay. Wala ba? Asa na gibutang nimo? Ay naman tanawas ako no sa tong ginuman no kay basig nahibilin ako. Sige, hulat ako. Unya, nara niya be? Akong gilantaw dito, Nara. Aw asa man ron? Nara dito. Ay naman wala nimo dada. Yan makangalantaw ra. Kita ka na wala pa pud laman nimo. Kali kay ko gunit are, kay kung sud na ko sukdon. Sige. Gunit ha. Taas sa kaya ni. Brad, tagaan ka na ako sa kalibo, Brad. Sinara kong aksyon. Yung may binaon sa man. Sa'yo na kayo, Brad. Anara, oh. Ana. Dayon mo ra. Sige. Kana? Sige, event pag yun. Kana? Sama ni Bran. Hoy, hoy, ako silver hoy. Hoy, tumangi ko. Ibalik na ba? Ibalik na ako si matay ko tama ka. Pre, ay, magagol mo ka, pre. Ka-problema lagi ko na kong nawong. Diyon sa kagupaganak sa kong mama. Ngano kayong nainanay kong nawong? Basig sa lubot kahing gawas. Si pagtunay mo na ka, utot. Dili, bitok. Kita ka ni Mumbo? Ako kang barangon. Hoy, ayaw na! Ayaw sig ko na. Ayaw na! Agay! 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 Boss, ano itong naidahan mga unggoy? Oh, ano ito? Tara, oh. Naragiday, oh. Hindi, mga oranggutan, boss. Namuhan ni boss. Oh, nara, oh. Dok. Kailak man ka. Ibulagan ko sa kong uyab. Unsa pa hinungdan? Gipulian kong batig nawong. Okay. Sorry kay anak Dok Jad. Kamu punot ang mga batig nawong. Dili mo si pamilig uyaban ng mga gwapo. Na. Kamu gani mga batig nawong. Pangita mong kalibel po ninyo. Kanara po mga batig nawong may uyabon. Di kayo mamili mo ng mga itsuraan, mga ambisyoso kayo mo. Layo ka? Dili ra. Ano ba? Dili ra. Diabetes ka? Dili ra. Maya ka? Tapos buhat mo? Sige. Sudah wala. Wala ra.